kung asa magkakaroon nga nakabati niini nga akong isulti. Ang hinaot ko nga ubanan ko nimo sa akong mga pag-ampo alang kani Inday Sara. Dahil nalanginan ka sa Ginoo. Lord, ini mo alagad ang katawag kanimo nining taknas kapunon. Ingon man ka Ginoo, nga tawag ako kay ako motubag kanimo. Imo ipakita ang dagkong mga butang malisod, wa na akong masanti. Nining taknas kapunon, nagampo ko Dios nga si Inday Sara imong proteksyonan, imong tabangan sumala sa imong pulong nga nagaingon, ayaw kahadlok, kay ania ako uban kanimo, ayaw talaw kay ako mao ang imong Dios. Pakaulawan ko ang tanang nakikpisog batok kanimo. Iyana sa Ginoo Inday nga katungod busa ayaw kahadlok padayon sa pagbuhat og matarong. O ako padayon sa pagampo kanimo nga Ginoo uban ni si Inday sa tanang mga adlaw siyang kinabuhi. Bantay siya Ginoo uban sa libuan nimo ka mga manulunda. Kung si Inday gikuhaan man o magbalantay ni sa kalibutan, apan ikaw o Dios dunay daghang magbalantay nga langit nun nga maga kural kaniya. Kurala siya Ginoo bisag asa siya madto. Ayaw siya pasagdi. Uban ni siya Ginoo pun-a siya sa kaalam sa balaang espiritu. Tugot ni Ginoo nga masayod siya bisan pa sa mga tinago nga plano sa kaway, tinago nga kahulugan sa ilang katuyuan, masabtan ra na. O Ginoo, mo'y akong mga pag-ampo, ikaw mo'y magapanalipod ni Inday Sara Duterte. Kay wala kami mahimo Ginoo sa among kaugalingon kung wa ka. Bisan pa si Inday Sara, way mahimo siyang kaugalingon kung wa ka. Busag kinahanglan ang imong kusog, imong kaisog, imong kaalam nga magapuno ni Inday Sara uban siyang pagpamuhat sa bulhaton nga imong gisangon kaniya. Bantay siya o Dios. Salamat Ginoo nga ikaw Dios nga motubag sa mga pagampo nga nagaingon tawag ako kay ako motubag kanimo o magapakita kanimo og dagkong mga butang malisod, wa na ako mahibaw Busa ako na laom Dios ning taknas kapuno na ikaw na itubag. Busa ibayaw ang imong kamot Ginoo. Ipandong ni Inday Sara Duterte ang imong gamahanang kamot. Dihuga sa Ginoo sa espiritu sa kaalam ug kaisog. O God, ikaw mahimaya siyang kinabuhi. Tabunin siya sa imong hamili nga dugo. Bisag asa siya maadto, safety siya tungod sa imong gahom. Suma sa imong saad, ikaw magapanalangin kaniya o magatuboy kaniya diha sa imong tuong kamot, sa imong pagkamatarong mo Dios. Panalangin siya nining taknas kapunon. Muna akong ginampo o salamat Ginoo sa tubag nini
sa ngalan ni Jesus. Amen.